Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon. Kani yang buhok medyo taas niya ako sa muban ug gamay, nanini siya mag-haircut ko. Sige tagputol ani ug buhok dito gyud mo. Kung madili ko pwede mag-haircut ta o diretso uni nato kinahanglan section dito ang haircut kay para makuha ang kanabitang imagination sa mga customer kung saon ng ilang kaya di na po maayo lahal-lahon lang po nato yung haircut ang buhok kasakaan daw nato ang hair yung saka po ating ilan tarungon kachika ra ko ako aha kay sa lato chika ani kay kini mag-haircut, ako yung butangag mga hair clip nga naon, tagsa-tagsaon yun siya cutting. Hindi po na nimo tarungon, ito mag-even ang imuhang haircut. Nagalingkod na kaya, hindi pwedeng lingkod kaya saan na po pag kaya naman, importante diha, kalimaon na anong trabaho. Dali, kayo tag-as ng mga buhok sa mga tao. Pag upa man ako ni sige putlan, ang buhok. Taas na po, na puro di man pamukaan mo nang gamay ra gihapon akong kuhaon. Dili pud maayo og mubaan, kinuha pud ang beauty sa ato ang pagkababayan. Mo nang ano di sa mag-haircut og buhok. Kaning mag-haircut, gamito yun nato ato ang talent ba. Tindog, mulingkod, kaya di man pwede di ka mo tindog, kinahanglan yun, gamito yun at tanan ang iyong posisyon. Hindi po pwede imura na isang putlan duritso kay dili po sa mga pariha kay kanibang pag-haircut og buhok sa iyo rin siya tanawon lisod at dito sa bakuon kay dini ka human anak kinahanglan magpariha sa cutting kay even ng ilahang both side. Ako ning gisaka sa ibabaw ang pag-cutting sa buhok basta i-layer mo din siyang pasaka abot sa ubos na layer na nakakaya idara sa ubos gusto mo niyang habong-habugan na itong habugan pero pag down anak niya kuha na sa ubos sa bubo na pag yun yung mag ano tulit sa ulam ipupulalim ng haircut o akanang kamot magbantay lagi kayo ba paakan anong gunting kitinahaita durag gunting na plastic gunting sa papel pero samad ka ani basta gunting na kait kaayo na napupuan ni nga side niya ani mag-haircut ang buhok bisag aning side bitaw dili na nato wa pa nako nagikuan di kanang di pupong isig both side kay memorize naman na memorize mo na nimo na-estimate ng mga buhok sa katas sa inyong cutting isang sa move up sa katas sa gihapon at gihapon ng isa ka kaya ang layer ay para maabot sa ibabaw para manipsan pa ko mabaga mo sa buhok ang mga bata dito karon sa baga sa palabahin o buhok siguro sa itong mga pagkaon na paano kayo ang mga bata kanang dito kasi ibaitan niya ang buhok po daghan-daghan sa pag-ibuhok. Muna akong final na haircut sa buhok kay humana yung blower humana yung tanan ato sa ning tarungon o kinindaghan ng labaw
Igwapa na jud kaayo siya ug buhok mo as in super good. Na ako ni siyang gi-blower, ginagmay kay para makuha na to ang ihang kuan ba texture sa buhok mo. Diba gwapa kaayo no? As in gwapa na gyud ang buhok. Nga na siya niya. Gi-blower na to siya, gi-brush up na to blower, ipa saka na to mga blower kay aron volume ang buhok kay depende ra na sa pag-blower. Dili pa nung volume, dili pa nung sa at least gwapa na jud kaayo. Super kaanya. Depende gyud kung sa klase sa buhok na apoy mga ubang buhok dili ko yung ano. Pero ribbon dili gyud yung ano. So wala ni ribbon, gwapa jud ka og buhok. Skin kinanundutan. Diba? Gwapa na siya. Ano ba? Kasi gwapa na gyud siya og buhok oh. Diba? Wala siya buhok na atong i-blow dry niya. Gahikatan pinagmay. Super nilid kaayo kagwapa sa buhok. Pagwapa no in ya sa tanan nagtanaw diha sa video nga na siya ang ato ang haircut sa buhok karon dili ko ani sa kanang giligay nga murag abot jud kay sa babaw ang gusto ko aron kuno mag kuan yang buhok maligya jud tarong kanindot tan-aw. Diba? Gwapa na. Kung sa ganahan di mo pa-haircut na mo